tay. Ang gusto ko, tay, sa pag-graduate na ko, ikaw ang matawag sa akong medalya. Siyempre, anak. Kinsa pa man dahil mo tawag sa imong medalya. Kung di, siyempre, ang imong tatay. Excited na kayo. Musabit sa imong medalya. Paning kamuti yun na makatapos ka sa nakulo. Tay, pasaylo ako, tay. Walang sige lang mabuhat, tay, kundi sinugon ka, tay. Tay, di ko katawad, tay. Di ko katawad. Di ko katawad ngayon, tay. Sakit. Magunsa naman lang ko, tay. Magunsa na lang ko, tay. Tay! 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 Dong, Brian? Wala man lagi ka nagpahibalo. Napatay na dahil si tatay. Unsa to? Mangutana ka na ko og nganong wati ka pahibaw ang namatay si tatay? Ha? Kung mga bagagnaw ninyo eh! Anak ba mo? Dong Brian! May katungod mi ni tatay! Kaya nagsad mi niya! Sa katong buhi pa si tatay! Nga nagkinahanglan mi!
Diha ba ka? Daw hayop mi nga imong giabog. Wa kay kasing-kasing. Dong Brian, mao bitaw nga nanganhimi para mapalubong namo og Vicente si tatay. Disinting lubong? Maibalik pa ba ang kinabuhi ning tatay sa inyong gipasigarbong nga disinting lubong? Dili na! Dili! Maong, layas na! Layas! Dong Brian, Brian! Wala miningari para mangita gubot. Kung mahimo tuguti mi, nga makita na mo si tatay sa katapusang higayon. Usa pasad ka! Wa kay kaluoy! Layas mo! Layas! Brian! Pasailuwa mi, Brian! Layas mo! Layas! Ah! Mga hayop mo! Hayop! Hayop! Tay, natuman na dyan mo ang imong pangandoy sa ako, tay. Pero sayang. Wala na ka. Wala natin ka makauban og ang sa may naanak ko karon. Pero tay, dako na akong pasalamat sa imo, tay. Kaya bisag wala na ka. Di niya po na ako makalimtan ang imong mga gabay sa ako. Brian, Naman ka. ningari mi kay kabaw mi nga diri nimo isabwag ang abo sa atong amahan. Nanghangyoon ta mi nga makauban nato ang among amahan sa katapusang higayon. Inguman ako, Dong Brian. Ni ako, tuguti ko nga makauban ako ang atong amahan sa katapusang higayon. Kibaw ko, Dong Brian, nga dili ko nimo mapasaylo sa tanan akong gipangbuhat. Pero tuguti ko nga makauban ako ang atong amahan. Sige. Kay mao man say gusto ning tatay. Dili po na ko siya pwedeng kiyason sa iyang ang ipangayo man ako. Ipasaylo na ta mo, mga igsuon ako. Daghang kayong salamat, Dong Brian.